Gibalay-balay na nining grupo sa mga nurse, barangay health workers o barangay nutrition scholars ang pagbakuna sa mga bata sa Katalunan Grande, Davao City. Sumala kang Yvonne Grace Corpuz, ang health center officer in charge sa Katalunan Grande, nga usa sa ilang mga estratehiya aron masiguro mabakunahan ang mga bata mawang pagmuntar og mga fixed post sa matag purok. Binta sab kining ngadto sa mga ginikanan aron dili na nila kinahanglan nga moadto pa sa health center kay gipaduol na sa matag purok ang pagbakuna batok measles kon tipdas, polio ug rubella, ingon man ang paghatag og vitamin A supplement. Sukad gisugdan ang Chikiting Ligtas Healthy Pilipinas kon supplemental immunization activity nitong Mayo 2. Matud ni Yvonne, ana pa lang sa 24% kon 1,500 ka mga bata ang nabakunahan sa tibuok Katalunan Grande. Target sa grupo nila Yvonne nga mabakunahan ang 3,777 ka mga bata alang sa polio ug 3,217 ka mga bata alang sa measles, rubella kon MR vaccine. Mayo 2 ta nagsugod yun nag-area mi, house to house, and at the same time na ami strategy at ana na mag-fix post me in one purok, since 54 puroks ang Katalunan Grande, nagasabot na mi sa mga purok leaders na sa ilahang kanya-kanyang mga purok mag-fix post me, and then kung walay mga bata gyud nga natapok ana dinha na mi mag door to door. Kinahanglan lang yun na mo iahawhag ang mga ginikanan, magpatabang mi sa inyo ha, na atuang bakunahan ang mga bata ninyo kay para ma-proteksyonan, dagdag protection sa measles, tipdas, which is tipdas, and then polio ug rubella. Kana gyud ang atuang ginakuan unya, dagdag pod ang vitamin A supplementation. Giklaro ni Yvonne nga wala pa sila'y nadawat nga dunay mga ginikanan nga may balibad tungod nagduduha sa bakuna. Ingon man subay silang gituuhan nga relihiyon. Ang atuang kinahanglanon yun na matapok yun ni sila, and then mangayo pod mi og tabang pag yun sa mga private na pediatricians na ilahang i-advise ilahang mga mga clients. Kay ang uban manggod ang rason is naa sila ilahang mga private pediatricians maong dili sila magpabakuna na sa health center or sa amo ang grupo. Di ba ka sa resistance or sa religion, ma'am? Naapoy uban, pero so far sa gikan Mayo 2 hangtod karon wala pa mi na na-receive na mga refusal na ana. So naapod siguro yung mga nahadlok, pero kinahanglan lang nato na siya explainan. Gilauman ni Yvonne ng kooperasyon sa mga ginikanan nga dunay anak 9 to 59 months old nga magpabakuna sa ilang mga chikiting ug mga bata edad 12 to 50 months old alang sa vitamin A supplementation aron makabot ang ilang kampanya kung asa 100% o labaw pa sa eligible population ang ilang mahatagan ug mga bakuna. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.